Yo, what's up mga kabuka? Welcome sa akin channel, Kabuka Vlog. Ayan mga kabuka, module time na punta. Ayan, muna kong anak, si Gian Ray, shout out sa anak ko, Gian Ray Kabanag. Ayan, tudluan ako sa mga kabuka module. Karon, mo ansiran, mo ni araling panglipunan. Ayan, tudluan ako sa mga kabuka kay napit ang kuan, ipasa sa module. Nagkan pa kami kansiran, kapuya mo. Ha? Okay. Sulayan na to. Mo nagabutang na mga sulayan daw. Ayan. Ikap, sulayan nyo ba na? Pagtarong rakat. Ingon sa libro mga kabuka, sulayan. Sulayan na to. Ituro ang hustong ngalan sa dapit o struktura ngadto sa hulagway ni pinaagi sa pagsulat sa letra tanadri sa badlis. Asa diri ang City Hall. New City Hall. Asa. Mao na pilian mga kabuka, mo na yang pilian ng drawing. Ang question mo asa ang New City Hall. Kini sa asa dapat ang grumble mo mga kabuka, grumble. Asa ni ang New City Hall? Oh. Letter D. Sige. Number 1. Isulat diri sa number 1. Unsa litera ni? B diri na. Isulat ang D diri sa number 1. Diri. Ya. Okay. Next question. Number 2. Energy Park. Asa ang Energy Park dire? Oops. Asa ang Energy Park? Unsang letter? Letter C. Sige, isulat sa number 2. Okay. Third question, please. Ayan. Number 3 question, please. Holy Rosary Garden. Asa ang Holy Rosary Garden? Okay, unsang number na? Garden. Asa ang unsang litera? Oops. Number 3. Okay. Sige. Daraw, letter C. Letter C na. Butang na letter C. Mali ni mo ay. Okay. Fourth question, please. Diboto ni Jose Rizal. Asa ang diboto ni? Okay, letter? Ay, larang letter. Apil pa ni diri. Diboto ni Jose Rizal. Asa man isa? Listen mo makita mga buka kay ang drawing ba itom kayo? Ugo siya kuan ba? Mailhan niya. Usa ka drawingan niya. Ba daw? Jose Rizal. Okay, muna letter E. Diri. Ang Botanical Park. Asa ang Botanical Park? Number 5. Botanical Park. Asa ang Botanical Park ani? Botanical Park. May Botanical Park mga kabuka. Kulang man ni. 1, 2, 3, 4, 5. 5 question. D. Ni. C. Lara. Dua naman ni kasinat. Saan ni eh? Ang Holy Rosary Garden. Letter A. Letter A. Sa letter A. Tara. Letter A. Number 4. E. Number 5. Number 5. B. Asa ang B? Botanical Park. Para. Number 5. Diri. B. Saan ang bira na? Dira. Masang kana? Letter. Letter B. Okay. Next. Magtuon. Sunod nga ato ang leksyon. Asa ang magtuon kita dire? Magtuon kita. Magtuon daw mga kabuka. Tuon na ba tani? Magtuon kita. Number 1. Number 1, isulat ang number 1. Asa natin isulat ang number 1 dire? Ano kabuka, gamay mo space. Libog tag-asa tayo butang anjera ni. Number 1, nara. Number 1. Number 1, unsa ang uluhan sa Sugilanon? Unsa ang uluhan sa Sugilanon? Sa uluhan sa Sugilanon. Wow, tagom. Okay, wow, tagom. Isulat dira. Dara. Wow, tagom. Sulat. Ay, makabukan ako i-answer kasi di masuk kabalo mo spelling ng grade 2 pa. Nako i-answer niya.
ako rang gipasundog siya kay di man siya kabalo, di man kabalo spelling sila ra mga kabukal ba. Ayun, shout out dahil sa mga module, mga gidikanan nga nag-module. Ayun, padayon lang, tiis lang. Kay, maugin na itong kapalaran. Okay, number 2. Kinsa man ang mga tao sa Sugilanon? Kinsa ang mga tao sa Sugilanon? Tara, number 2. Tara, si Andong og si Tio Simon. Ayan, isulat. Tara. Ay mga kabukal, gibasan ako na ang question ganina ni sa kanya ha. Number 2. Akong gibasa, ang question. Unya, ang story, ang gibasa ang story pala, story. Kanina, tapos, hindi ko nakuha ng video kasi kanina, gibasa na ako kapon, nang balik-balik ko nung kabukal. Isulat lang ang answer. Ako ang ikusundok siya ha, kinsa ang mga karakter sa story. Ay, luoy ko kayo mga kabukal, may mga kanon kay, kuan mo ko siya, mo surrender ba? Kapuyan sila. Ayan. Shout out pala sa mga dyan mga nag-module. Ayan, sa asawa ko, nasa likod. Ayan. Okay. Dalawa kasi anak namin mga kabuka. Yung isa grade 3, grade 4. Grade 3, ang isa. Siyempre, nasuran mo ko sa grade 3 mga kabuka. Siya yung nag-answer ng asawa na ako. Sa grade 2 ako kay, nagsayon-sayon gamay ba. Ayan. Di, karon. Hilot ani kay patinagan ng module mga kabuka. Pila yung module kuya? 20. Una anak, 20. Patinagan na. Sus ko ginoo. Dating kapuya gid. Sige, dito trabaho. Abang yung malay, module na ko. Sige na. Number 3. Ako maman. Si Tio Simon. Okay, number 3. Ayan, question number 3. Isulat ang mga may nungdan bulol-bulol no ba? Isulat ang mga manhinog danon nga dapit nga ilang giadtuan. Ang ilang mga giadtuan nga mo ni siya. Botanical Park, City Hall. Kanina. Sulat ni. Sulat. Di ka diri, Botanical Park. Dira. Ay mga kabuka. Ayun sulat ha. Ayan mga kabuka. Kapoy na dyan ko mga kabuka. Unya na pa naman itiwasan. Taas-taas na po ng video na ako. 8 minutes na. Ayan mga kabuka. Thank you. May part 2 pa rin mga kabuka. Part 2 pa rin ako ang video kayo. Kung may mga module sa akong anak. Ayan may part 2 pa rin. Sana manood pa kayo. Sana mutan ako masang video. Napagtudlo na ako sa akong anak. Ayan, thank you so much for watching. Huwag ayong kalimot subscribe, share and like. Ayan, thank you so much. Bye-bye. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love